Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaaw sa kaninyo. Pinaagi sa pangama sa mahal nga Birhen Maria atong ipasidunggan ining misa karon. Padayon natong ipangaliya ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na dinhi sa atong nasod, maghari unta ang kamatuoran, ang hustisya ug ang pag-alagaray sa atong mga politicians ug sa ato usab nga simbahan. Atong iampo usab ang atong mga igsuon nga nagsigig tabang nato pinaagi sa pagpamalit aning atong mga raffle tickets ug sa pagpamaligya niini na hatagan unta sila sa mga grasya nga ilang gikinahanglan karon bugti sa ilang pagkamanggihatagon nganhi sa simbahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot na gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Amos. Miingon ang Ginoo, niadtong adlaw ipahiuli ko ang gingharian ni David sama sa usa ka balay nga nagun-ob. Ayohon ug ipahiuli ko ang mga kuta niini. Tukuron ko kini pag-usab ug himuon sama sa kahimtang niini sa nangaging panahon. Busa buntugon sa katawhan sa Israel ang nahibilin sa yuta sa Edomia, ingon man ang tanang kanasuran nga akoa kaniadto, nag-ingon ang Ginoo nga maoy mohimo niini. Umaabot ang mga adlaw, nag-ingon ang Ginoo nga ang magdaro, samtang nangani pa ang mga ngani ug ang mga tighimog bino maghimog bino, samtang mamugas ang mga magpupugas. Managayday sa kabukiran, ingon man sa kabungturan, ang matamis nga bino. Dadon ko pagbalik ang akong katawhan ngadto sa ilang yuta. Tukuron nila pag-usab ang nagunob nga mga syudad ug adto na sila puyo, mananom silag mga paras ug manginom sa bino niini, mananom ug mangaon sila sa ilang abot.
Ipahimutang ko sila sa yuta, nga gihatag ko kanila, o wala na'y makahingilin kanila, nagingon ang Ginoo, nga inyong Diyos. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nagsulti kalinaw alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo Nagsulti kanina, alang sa iyang katawhan. Pamation ko ang gisangyaw sa Dios. Ang Ginoo kay nagsangyaw siya kalinaw alang sa iyang katawhan ug nagatuo kaniya ug kanila nga nagabutang diha kaniya sa ilang paglaom. Ang Ginoo nagsulti kanina, alang sa iyang katawhan. Ang kaluoy ug kamatuoran nagatagpo. Ang katarong ug kalinaw maghagkanay. Ang kamatuoran mo gitib gikan sa yuta. Ug ang katarong mudungaw gikan sa langit. Ang Ginoo nagsulti kanina, alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo muhatag sa iyang mga kaayuhan. Ang atong yuta muhatag sa iyang abot. Ang katarong maglakaw sa iyang atubangan. Ug ang kaluwasan diha sa iyang pag-aagian. Ang Ginoo nagsulti kanina, alang sa iyang katawhan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanyo. pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya miadto kang Hesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag og nangutana nganuman nga kami og ang mga Pariseo masubsob nga nagpuasa apan wala magpuasa ang imong mga tinun-an. Si Jesus mitubag, naghunahuna ba di ay kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayod. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay magtapak ug bag-ong panapton sa daang bisti kay ang maong tapak
makagisi man sa bisti ug mosamot kadako ang gisi nini ug walay tawo nga magsulod og bag-ong bino ngadto sa daang sudlanan nga panit kay kon iyang himuon kini magisi ang sudlanan ug unya ang bino mausik ug madaot ang sudlanan. Hinunua ang bag-ong bino isulod sa mga sudlanan nga bag-o aron dili maunsa ang bino ug ang mga sudlanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong tubag sa Salmo nag-ingon ta ang Ginoo nagsultig kalinaw alang sa iyang katawhan. Unsa man say gisulti si Yawa? Ha? Sa tinud-anay ang Yawa wa biyag yun magsugo nga paggubot mo. Kay mo na isulti si Yawa nga kagubot dili gyud mahitabo nga mosunod ang tao. Kay wa may taong gusto gubot. Nilingay mong tupad. Ina gusto ka gubot. Pamutan-a ba? Awa. Why ganahan ay? Kinsa gutay ganahan gubot. Pero unsaon nato pagkasiguro nga ang Ginoo gyud mo'y nagsultig kalinaw o ang Yawa bakay nagsultig kalinaw? Be, unsaon man? Kibaw mo? Kay kinahanglan magyud atong i-discern ang spirit. Matud pa ni San Juan. Kay usahay ra ba sunod ayon ta. Parehitong rally. Dunay rally kadtong white ribbon. Doon na sa rally nga gipanguluhan sa Iglesia ni Cristo. Na sa rally nga panguluhan sa mga pingklawan. Kinsa magid ani ang nagrally nga ang tumong maogyod ang tinuod nga problema. Ang pagsulbad sa tinuod nga problema sa nasod, madaghan maning garali. Parihar sa danang daghang kaso gi-file na ini-file og impeachment against sa Vice Presidente, doon na sa to ini-file og impeachment against sa Presidente. Karon kunon ana sa kuno mo file og impeachment para ni sa Ombudsman. Kinsa Manila kaha ang tinuod yung ni-file og impeachment sa tinuod sa gyud nga angay nga i-impeach. Ug di ta ka maong mamalandong basig mailad ra ta. Unsa may timailhan nga kanang maong kalinaw nga imo karong gipangandoy gikan nas Ginoo. Ang Ginoo ay nagsulti nimo ana. Unsa man? Basta malinaw na kayo. Basta makapahimo ng bag-o sa imong kasing-kasing. Basta mabag-o gani ang imong kinabuhi kana tinuod na nga kalinaw. Kaya ang Ginoo gusto gid siya bag-o, di siya ganahagdaan. Bag-o gyud. Mao bitaw ang iyang bino, bag-o. Ang iyang panapton, bag-o. Hilingay mong tupad. Ina bag-o na na imong naong. Ina ko. Bag-o, naong. Di sad ganahang ginawa ng naong ra imong bag-ohon. Di ganahang ginawa ng bag-o kag balay, bag-o kag sinina. Di sa ganahan ana. Ang iyag yung ganahan kana yung bag-og kasing-kasing, renewal of the heart.
Kung ang imo ganing kalinaw, maura ang pag-preserve sa imong karaang kinaiya. Kana kalinaw na nagisulti si Yawa. Mo na ang resulta karon, daghang nag-away kay iyang i-preserve ang iyang kalinaw, ang iyang security. Di man siya malinaw na ay mga tao nga magsigig tudlo niya nga mauni buhaton. May pag-awayon ti ka aron mohilom ka. Di man malinaw ng atong mga leader sa gobyerno nga naay magsigig tudlo nga ikaw maoy nangawat, ikaw maoy nagkorupsyon. Ipapriso ti ka. Pailan ti kag kaso. Di man malinaw ang Senado nga na ay magsigig hearing sa Blue Ribbon Committee bahin atong flood control scam. Gubuton taning Senado haron mailisan ni sila si Cayetano. Pagkailis na, wa na gubot. Wa na tong mga NBI, wa na tong mga ingon nga naay threat sa Senado nga kinahanglan i-lock gyud, kinahanglan mag-online na lang ta kay naay threat. Wa na. Di ba? Mao na siya mga yawanong kalinaw ang pag-preserve sa sala, ang pag-preserve sa tawhanong mga anomalya. Ug mao na ron hitabo sa atong nasod, kining mga kaso karon nga gibuhat sa atong nasod, gibuhat ni aron ma-preserve ang ilang anomalyas sa atong nasod. Mao nay nakapait. Pero kung tagaan ganig higayon nga ang Ginoo mo'y muhatag og kalinaw, ang una gid niya gayong kwaon mao ang sala. Ug unsa man ang sala? Kanang ang imo ng kaugalingon ang imong gihigugma. Lingay mong tupad. Ina kinsa may mas gihigugma nimo, ang simbahan o inyong balay? Nako no. Pangutan ba, na kinsay may mas gihigugma nimo, ang simbahan ba o ang inyong balay? Kinsay mo ingon, Pader, mas gihigugma nako ang simbahan kaysa among balay, tasa nga mo. Tuan na, wa naman. Mao na, puro-puro yun mo yawanon. Nganong ang inyong mang balay inyong higugmaon kaysa simbahan? Ngano man? Kay ako ning kalinaw. Ako. Ang sa Ginoo mga igsoon, atong kalinaw. Muna ang balay sa Ginoo mao ang langit. Ug unsa may ang gibuhat, nanaog siya dinhi siyota, gibiyaan niya ang langit. Ngano man gusto niya nga kita iyang tabangan, iyatang puy-an aron makasakatag balik sa langit. Ingon ana ang kinaiyas Ginoo, nya di nato siya pwedeng dawaton sa atong kinabuhi kung kita dili sad ta maliwat niya nga magsigig higugma sa uban. Magsigig huna-huna sa kaayuhan sa uban. Lisod kay nang magsigig simbang ang gihangyo, Ginoo ayuha ko, Ginoo makapasar unta ko, Ginoo makauyab unta ko, Ginoo mulampos unta ko. Sige lang ko. Di na pwede. Matapos Ginoo magisi ka na. Kaya ang Ginoo gusto mang biyain ang imong papagmama, biyain ang imong bana, biyain ang imong anak, biyain ang imong bisyo, biyain ang imong kwarta, ipamaligya ng imong mga butang ug ang halin ipanghatag sa mga kabos. Mao man na itudlo sa Ginoo nga ikaw balik ayo, Ginoo tabangi ko, Ginoo mulampos na niya akong negosyo, Ginoo. Ayaw anaa. Unsa may mo isulti? Ginoo makapasar unta ko sa board exam aron makaalagad ko sa daghang mga tao. Lipay kang Ginoo na. Ginoo maayo unta ko sa akong sakit aron makapamaligya pa ko raffle tickets. Sus kalipay sa Ginoo na. Ginoo padako-dako among balay kay adto nako didto pahigdaon ang tanang way balay nga akong makit-an sa among silingan. Nindota na no. Mao na inyong ampo.
Ayo lagi mo lagi na. Mo na kitang mga Pinoy luoy kay ta. Kanus apaka ta mausab. Ana man gay pipila nato nagitawag og community-centered na ang gugma, dili na self-centered or family-centered lang. Mabda na ron sila, sige ingon, ato na ning wagtangon ang political dynasty. Istoryahe. Unya ang nagsulti sad, otros ang dynasty. Pero okay ra gyud na. Bisan pag political dynasty, pareha sa Japan, pareha sa Singapore, kasagaran diya mga dynasty manailang. Pero ang ilang kinaiya dili para lang sa ilang lungsod or sa ilang kaliwat, kung dili para gyud tibuok nasod. Ang ilang gitan-aw gitawag og national consciousness. Ang ilang effort ba national welfare, dili clans welfare, dili family welfare, dili self-welfare. Di ba? Mao na importante. Kaya ang Ginoo man God, matud pa ni San Pablo, usa ka lawas nga dunay daghang bahin. O kinsa man ang mga bahin sa lawas sa Ginoo, the whole humanity. Mao na si Kristo nagluwas nato gikan sa sala, dili para lang sa pipila ka tawo, kung dili ang tanan yung katawhan, the whole, kitang tanan. Sige, lingay mong tupad. Ug di mulingi, wa na'y labot sa lawas ni Kristo. Sige, ingna, pwede na kaadto mamahaw sa amo karon. Sige, ingna ato ta mamahaw sa amo. Nya, mingon sa nang usa, pwede sa kunimog ako'y manglabas inyong bulingon. Oh, di ba? Inana. Nya, mingon sa nang usa, pwede ra gyud adtong akong bana mo higda sa inyo karon. Oh, ana. Nindot no. Pero dili sa binuang nga kuan, buhat para sa kayuhan sa tanan. Mao na nga dili ka makaako pagbuhat og butang nga makapasakit sa imong isig ka tawo. Mao na nga kanang hustisya nga atong giingon sa atong balaod, dili nimo i-apply sa pipila lang. Mao na roy uso katong rally sa Iglesia ni Cristo nga usas ilang gipetisyonan kanang selective justice. Kana bang ang hustisya akong ipahamtang nimo basta kontra ta, pero di na ko ipahamtang basta amigo ta, bisan pag ika maoy sadaan. Pareha karon ang difference anirong plunder nga gifile sa ombudsman nga iya kunong ipapriso na si Rodante Marcolita. Unsa may gibasihan? Ang donasyon sa iyang pag-campaign period. Donasyon gikan sa iyang mga amigo, mga tulo ka buok niyang amigo. Nga niabot ko nung mga 75,000 million mantinga ito. O niya, wa ma-declare ni Rodante Marcolita nga, muragwa niya ma-declare ba, nga naay ni-donate niya para sa iyang campaign pagka-senador. Niya, gi-issuehan day na, gi-relate day na sa kaso nga plunder. Kaya wa niya gi-declare. O niya, na ay dagko ka Indonesians, gipang-mention karon nga niabot og hapit mo 400 million ngadto sa atong presidente. Pagdaga niya, gipanghinganlan magana dihang mga nag-donate. Niya gipahiluna pagyod sa mga nindot kayong lingkuranan karon sa atong gobyerno pagdaog nas presidente. Wa may kasong plunder. Na-declare sa kana, o man takibaw, na-declare ba? Nga, niabot yun hinog 400 million, wa kasuhi og plunder. Di ahinoy gidonate sa iyang amigo, kasuhag plunder. Maura mo ng kasuha, di sa ato pa, selective justice. Niya, kasuhan nila si Chis Escudero o si Joel Villanueva, matod pas ombudsman, hinog na ang kaso, pagbali na nga to speakers, o karon, wa na, musugod na sad kunog, kuan, review kung tinuod bagyong naa sila'y kaso, back to zero.
Mga igsoon, mao na siyang ingong Kristo, lisod kayo ibutang nato ang bag-ong bino sa daang sudlanan. Dili pwede mosod si Kristo sa kasing-kasing sa mga taong dili makabiya sa sala. Last na lang lingi sa imong tupad. Na biyain na ng imong kwarta o niya ipalit og raffle tickets. Ingna ko no, makabiya ba siya? Ingna ba? Kay naanad magita ng tigom. Biyae ko no nabe. Niya ipalit og raffle tickets. Daghan nang namiya silang kwarta, niabot ng atong halin og 33,602 ka mga raffle tickets. Pakpak, salamat kayo. Niya, padayon ta ha, mamaligya. Karon, available ang among GCash accounts, available ang atong bank accounts, available ang atong kwarta padala. Sige lang yun mong sunod aning mga data nga atong ipakita. Naasaroy na maligya dihan, suroy-suroy. Daghang mga tickets ron nitabang nato. Congratulations sa nitabang. Mamalita. Kay naapatay mga around 200,000 ka mga tickets nga available. Nya 33,000 pa lang ang atong nahalin. Unsa may bag-o nga mahitabo nato ani. Kay mo maning namaligya tag ticket kay natay bag-o nga pangandoy nga isud sa nato sa bag-ong kinaiya. Ang atong bag-o niya nga bell tower. Kanindot og naatay bag-ong bell tower nano. Nya kanindot og naa sa tay bag-o. Mo pamsagitay klaro dinhi pag-abot nako wa mangyoy adoration chapel. Maghimo tag bag-ong adoration chapel. Nya maghimo sa tag bag-ong CR kay kanatong CR di ang atong gi-renovate. Mura naman sa siya bag-o pero karaan magyapon na. Katong mura tag mo id kaming mga laki, mura mig miid sa puno as lubi. Kita among sampot samtang mangihi mi nya inig atubang nato na mga tao na karon ato na nang giarang-arang og jutay. Nya maghimo sa tadihag bag-ong walkway des atubangan ngatong himuon nga walk of apostles. Daghan na niya kay tag mabinerate nga mga imahin sa mga santos original nato, apostolic foundation. Gitawag nag-apostolic foundation. Anha des tubangan. Og maghimo sa tagbag-ong mga lingkuranan dinhisod sa atong simbahan. Kanindot ana. Pero gakinahanglan tagbag-ong katawhan nga andam gyud mo biya og muhatag sa ilang mga kabtangan para sa simbahan. Kadtong gustong mutabang, manindog. Ang di gustong mutabang, panguli na lang tingali o samo. Mga igsoon, magampo kita ngadto sa Dios nga manggihatago natong amahan sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Malaumon kitang muingon, Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga ang simbahan, ang katawhan sa Dios, ug ang iyang mga pangulo, magmasinugdanon sa aghat sa Espiritu Santo, aron imantala nila ngadto sa katawhan, karong panahona, ang kanunayng bag-o nga pinulungan sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga abli ang atong kasing-kasing ngadto sa makaluluwas nga gahom sa Dios diha ni Kristo nga mas labi pang mahinungdanon kaysa pagtamod sa karaang relihiyosong mga balansayon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga makaamgo kita nga ang milagro sa pagbag-o kanunayng posible alang kanila nga nangita sa tabang ni Kristo sa pagabot niini, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga mamahimo kitang mga maalimahong kamot sa Ginoo ngadto sa mga masakiton, pinaagi sa atong pagpakita gugma o pagtagad ngadto kanila,
Magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamomot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama og pagiyan nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga may hatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Nga ang mga nangamatay makakaplag sa pahulayng dayon kauban sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo sa bangkete, panalangini kami. Langit nun og mahigugmaong amahan, dawata ang among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaing paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig, itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi niining panagbinayluay sa mga halad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa paghandom sa bulahang Maria kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong anak, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa walay pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga walay pagkapalong nga mao si Hesukristong among Ginoo, ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta,
nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit, sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya, diha sa usa ka awit sa pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan,
Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga palawat kanimo, apan pamulong lamang mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot
nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, tulungan sa grasya. Ang Ginoo Diyos, panakanin mo, ulan ka sa mga babaeng anak. Ulan ang bunga sa tiyan mo, kasi Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karunong sa tahanan sa kamatayon, karunong sa tahanan sa kamatayon. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento, mahimo unta kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod nagapasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga kabag-uhan, divine renewal. Nga mahitabo ra ni kung ang atong kalinaw nga panganduyon o mga grasya nga panganduyon para nagyod sa tanan, dili lang para sa atong kaugalingon. Salamat sa nagsigig tabang nato o nakighiusa nato online o territorial parishioners nga namalit og mga raffle tickets, na maligya pag yung raffle tickets. So ato silang pakpakan, silang tanan. Salamat kayo. Nya padayon san mog suporta sa atong social media platforms, kaning atong YouTube channel Padresiano Ubod na naniroy 296,000 ka mga subscribers. Sige lang yung view, like, share, o subscribe. Dako kay nagikatabang sa atong simbahan, kay mapaambita nato ang atong katawhan sa mga pagtulunan o mga pamalandong sa atong mga ebanghelyo o maka-income sa tagamay para sa ato dinhing parokya. Nga ang atong official Facebook page mao ang Santiago Apostol de Compostela. Anhi sa nato dinhi ipakita ang atong mga activities, mga schedule aron mag-guided tang mga parishioners online o territorial. Ang Ginoo manaa kaninyo Manaw Sab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.